Atong kutloon din sa 2 Corinthians sa chapter 2 verse 11. Ingon din ang pulong, basin si Satanas makakuha gayod og bintaha kanato kay kita dili mga ignorante sa iya mapamaagi. Tudloan ta dinhi aron dili ta mamahimong ignorante sa iya mapamaagi kay makapahimuot gayod kang Satanas alang niining mga Kristiyanon nga dili magpasaylo kana bitaw magdumot madinumtanon. Kung dili kita mopasaylo unsa may mahitabo? Dili pod kita mapasaylo. Makapahimuot kini pag-ayo ni Satanas kung dili kita mapasaylo. Si Pablo migamit og lahi nga mga pulong apan adunay susama nga kahulugan alang sa mga pamaagi. Kini nga mga pulong alang sa kaayuhan niadtong mga walay alamag. Kusganong nagpasabot nga gipuntirya ni Satanas ang unahuna sa mga magtotoo. Apan ang Dios naghatag kanato og panalipod pinaagi sa pagbutyag sa mga laraw ni Satanas dinhi sa kasulatan uban sa paghatag og kaalam niadtong mukontra sa kamaturan. Amen.